makapabilib yun ang taong utukan. Unya, guwapo pag yun. Apan mas makapabilib kon gawas nini, talented pa. Mga kapuso, atong ilaylahon kining piskal na, singer pa, o usa ka certified bisdak day. Very formal ug seryoso. Siya ang 27 anyos nga si Attorney George Laurente. Even before that, katong nakapasar ko sa bar kay nag-work na ko ato pagka February. So, naanak ko dito sa Hall of Justice sa Mandaue. Ug ning bag-uhay lang, nahimo siyang sakop sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Apan gawas ni ini, mahilig po di ay siya sa musika. Gikan sa piano ug uban pang mga instrumento, kaya kaayo niyang tukaron. Apan gawa sa paggamit sa mga instrumento, usa-usab siya ka professional singer. Gani may kantang Bisaya pa siyang gi-interpret. Ang Balitaw nga baguhay lang nakadaog sa usa ka music award giving body. Matud ni Attorney George nga pareho niyang inspirasyon ng iyang apuhan nga usa ka huwes o ang iyang amahan nga usa ka musikero. Kuyog jud mi sa akong papa, bisag katong elementary pa ko, kanang mga kasal, mga birthday, ana. Uban ni Lian Sinkulan ug Jun Solon, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.